Maayong gabi na usab mga kaigsunan, balik kita din sa atong tulumanon takna sa pagtuon o atong pagabalikan ang atong nabayaan no sa atong lesson nga wala nato natiwas kay tibok man nga semana atong pagtuon mao ang topiko nga nagahisgot may tungod sa some principles of prophecy. Sabat School Director sa Southwestern Philippine Union Conference, si Pastor Abon Junito Kaimi, o ato siyang ngayon sa paghatag sa opening prayer. Okay, magampo ta. Dalaygon og silimbahon na mga Dios nining kagabion sa makausapa, naghangyan usab kami sa imong presensya nga magapakiguban ka namo samtang among hisgutan ang leksyon may tungod sa propesiya, sa prinsipyo sa mga propesiya. Hinauto Dios nga ang imong balang espiritu sa kanunay maghahatag kanamo niya ng kaalam or sa pagsabot sa imong mga pulong nga ang maong mga pulong o Dios magdala kanamo sa labi pang pakigsuod nga kanimo. Maghatag dugang kalipay, kadasig, samtang kami nagapadayon sa pag-alagad nga kanimo Dios. Daghang salamat sa pagpanalangin nimo sa among mga televiewers, mga kapaglaom ug labi na ning Southwestern Hope Channel Studio. Thank you so much, O God, for accepting our prayer, forgiving our sins. All these things we ask in the precious name of Jesus. Amen. Amen. So, padayon ta sa itong lesson, kaning medyo challenging nga lesson, Pastor Kaimi. Yes. Nagisgot may tungod sa mga pipila ka mga prinsipyo nga ngayon nato pagalantawon, samtang kita tutok nining gitawag nato nga propesiya, no? Kaning pagtuon sa propesiya nga pinasikat gikan dinhi mismo sa Biblia. So adunay memory text nga gigamit dinhi sa atong author. Makita kini sa Jeremiah 9:24. If I were not mistaken, Pastor Kami mentioned last Monday, adunay duha ka klase nga prophecy, no? Katong classical o katong and then the apocalyptic. Okay. Yes. So kaning Jeremiah classical. Yeah, classical. So classical, that means mga gisgutan dinhi nga mga tagna conditional. Kung sa mga tao nga diin gihatag ang prophecy. Kung sa diin dito gihatag ang propesya or subject sa prophecy. Nga kung sa diin sila magbago, silang kasing-kasing ang propesya nga gi-reveal kanila because it is conditional, mausab ka na. So gadipindi. Nabayo sa nga, gi-mention ni Pastor Kami nga dili na siya mausab. Kaning gi-categorize nga apocalyptic, no? Apocalyptic. Nag-fall under sa category sa apocalyptic nga klase sa propesya nga gilanta po na sa Ginoo. The same thing sa unahan nga mo ni may tabo. Gi-classify lang siya sa ana nga category tungod kay whether you like it or not, that kind of prophecy will really happen. Right? So, mo na mga areas nga atong pagbasihan samtang kita magkatuon aning mga pipila ka mga prinsipyo nga nagahisgot may tungod sa propesya. In fact, ang atong teksto makita sa Jeremiah 9:24. So, this falls under classical, no? So, but let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth, for in this I delight, says the Lord. So, the intent, no, ang katuyuan gyud sa propesya, dili kay malibog ta, dili kay makaingon ta nga di na ta moton ana kay wala na tay labot ana, wala tay apil ana. So dili po na siya mao ang katuyuan kay medyo sometimes, no, mo appear sa atong palanaw, sa atong pagbasa nga kanang climb uphill ba kanang medyo subagunon gyud siya. But ang intention na ng katuyuan is not really for us to be confused or to be bewildered, or perhaps for the time being siguro ma-confuse na gamay, but the intent of that is para gayud ato siyang masabtan unsay katuyuan sa
Itong i-mention ni Pastor Camille last Monday, nga unsay katuyuan sa plano sa Ginoo, may tungod sa iyang gasa sa kaluwasan. So, mao na nga, ingon sa itong lesson ka ng exercising, I am the Lord exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth, for in this I delight, says the Lord. So, the background is, the context is, it's really for him to be understood, not to be misunderstood. That's why, very important for us to know this certain principles of prophecy. Pastor Tami? So, Pastor Pedro, mga kapaglaom, no? Ang ato ang lesson karon gisumpayan pag ni Pastor Pedro nga murag medyo makalibog gid tudon nga ang bersikulo, no? Yeah. Tungod kay kining giingon din nga Daniel, shut up the words. Daniel chapter 12. Chapter 12 unya daghan na mingon nga o tanawa lagi murag sa time ni Daniel siguro murag gipapugnan. So mga kapaglaom ato lagi hinumduman nga ang propesya gihatag dili tungod kay akatong Ginoo Pastor Pedro nga dili para libugon ta sa Ginoo kundi parang mas masayod ta og mahibalo mahitungod kaniya. Na usay mga plano alang sa katawhan. Yeah, in fact, kung atong pagkabasa ng Daniel chapter 12 verse 4 kay mao man ni ang basihan karon sa atong lesson for tonight sa gingon din ni, no? But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. So, lantaw na ito sa kahulugan ini in the context sa atong lesson, particularly for tonight, mga kaigsunan. But the key point here is katong ni Pastor Camille nga gi-shut up, mura gisirada na. So, can you give us a little kanang tip of the iceberg lang bitaw kung unsa gid ang essence ani nga verse? Yeah, so kini nga passage Pastor Pedro, mga kapaglaom is gihatag ni siya kung mo tanawon ang Daniel 12:4 manggod na kung putlo na to sa unang linya murag dili kay na makuha. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll, pero naay sumpay until the time of the end. Meaning ang paghubad ani ang paghibalo ani Pastor Pedro, mga kapaglaom dili para sa kang Daniel nga time, but sa time sa end. Malabot. Yeah, sa future. No, malabot pa. So meaning dili gid siya ingon nga dili siya i-reveal kay kun imo tanawon ang revelation sa usa ka teksto nga gihatag sa lesson mga kapaglaom 22:10 gipahubad or gipa-unseal gipa-reveal, no? So Pastor Pedro? Yeah, right. So, nice, no? So, anyway, ang ibig sabihin na is, of course, the sealing of the book, no? Yeah. Kay, just like what Pastor Camille said, nga, dili pa sa panahon ni Daniel nga kanisya na ay maabot, murabi daw ang iyang relevance sa interpretation. Even if God would reveal the interpretation of this, basi dili kay niya mag-gets gyapon tungod kay ang distance sa iyang time og sa time nga gi-project sa aning prophecy wala dili pa kay niya dili pa kay niya ma-link. Unlike sa previous na nga mga prophecies nga natuman na mas dali kayo na makita ni Daniel ang relevance of this, but in this particular case dili siya. But mo na nga sa diha nato mga prinsipyo. So dili lang di ay Book of Daniel angay nato pagalantawon, di ba Pastor Camille? Yeah. Kay kung muhunong manggod ta diha, mingon dito nga oy gi-shut up na, gisiradaan, gisilyuhan na. So kay gisilyuhan naman, so ano tay mahimo na kay gisilyuhan naman. So unsa man nato napagkuting kay, meaning to say di ka nato naangay pagkaunting kain. So pero na day siya gi-designate nga time, no? Yes. Kung kano saan ni siya naghunong ganing gitawag nato nga pagsilyo. Pero kani siya nga interpretation mga kaigsoon, of course based ni siya sa, of course, sa interpretation sa Seventh-day Adventist Church, no? But of course, you can always question this katong mga viewers na to nga aduna sila lahi nga pagtulunan Pastor Kaimi. We are always open to their kanang questions or to their observation. Yes. But in so far as our discussion is concerned, kani siyang pagdayag gibasin ni siya sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church in relation to sa kaning pag-interpret sa passage na gibasa na to gikan sa Daniel chapter 12 verse 4 kay in fact nang gingon diha nga kansa to katong instruction bitaw nga shut up the words and seal the book. Yes. Kung ato lang ning paggalantawon sa mubo ra gyud nga panglantaw kani daw siya nag-refer ni siya sa kuno related sa time related prophecies katong bitaw the 2300 prophecy sa Daniel nga makita sa 8:14. So, kani siya, ang Adventist, ang Seventh-day Adventist Church, ang nagatuo nga ang meaning ani
nga ang relevance ani sa prophecy nag-remain unclear, wa pa gid siya nag-clear until the time of the end nga atong na-interpret nagsugod ngadto sa 1798. Yeah. So 17 of the 1,260-year prophecy of papal dominance. Yeah. So after which, then the beginning of, nakita nato sila William Miller and so on and so forth. So, mo bitaw nga knowledge shall increase, Pastor. Yeah. Kay ang ato dang interpretation, I know you're aware of this, kanang knowledge bitaw nga invention, kanang technology, nga dalon din sa atong kalibutan, tanan nga mga gadgets and so on and so forth, mga discoveries sa science. But actually, ang meaning dayan nga knowledge shall increase kanang the knowledge about the prophecy. Yeah. So ang ang context. Ang common nga hubad Pastor Pido mga kapaglaom kanang yun yung mga advancements sa technology. Yeah, that's common. Kay sa Daniel 12:4. To and from, people will... Kana muna siya din, increase kuno sa pag-travel, kay ingong mga ni many will go here and there to increase knowledge. To and fro. Para Ilonggo, ganyan siya, kay to and fro man. To and fro. Okay. So muna nga, ang common kay interpretation nga, mura bitaw og sa travel nila gikuan nga kay to and fro lagi. No, daghan kay ang nagabiyahe, pero kunin mo tanawon dia in search of knowledge scriptures. About the scripture. Diligently kanang searching the scriptures. So to and fro, so coming diri ka tapos magtunan po ka dito, so things like that. Kay kaning book of Daniel mong God, when you interpret this, di ba mga kaigsunan, dili lamang libro ra gud ni, of course dako kayo sa libro itself ni Daniel, dako na siya nga bagay nga makatag nato kayag. Pero na mga areas nga moadto jud ka sa laing libro sa Bible. Especially katong gingon ni Pastor Kaimi nga the book of Revelation. Yes, Pastor? So mo na mga kapaglaom nga atong bantayan kay dunay mga pundok or mga tao Pastor Pido nga nag-ingon nga kinsa man ta mo hubad aning Daniel nga ingon mo diha nga shut up the book, di ba? Tama. Right. No, so nga meaning ang prophecy is para na siguro sa mga gitagaan siguro og kining hebalo kay at least sila ang muhubad. Kita nga common nga mga tao dili ta kung nimo tanawon di ay layo pa kay sa time din niya. Yes, layo pa. Dili pa siya kwan. Ang revelation nindot kay dito pud gi-reveal sa pikas nga mga side sa balag nga sulatan. Gingon diha manggod nga ayaw silyuhin at tungod kay ang panahon nadul na. That is in Revelation. Yes, in Revelation. So that's the very reason kung anong gi-unseal. Kay ang mga fulfillment nga gisugutan dinhi sa Daniel chapter 12 verse 4 nagkahinay-hinay nagka-fulfill. Yes. Mo nang gingon mo nga apocalyptic. So whether you like it or not, it will really happen. Yes. So mo na siya mga kaigsunan. So shut up, no? So ang ibig sabihin is dili kita mo dwell dito sa word nga shut up. I think ang point sa lesson nga gi-drive din is kana pagtuon nato sa balaang kasulatan para ato gid madangop kung unsa gid ang bilis sa prophecy alang sa atong kaluwasan. Yes. Di ba, Pastor Kaimi? So, asa man nato na paggalantawon, wala may lain, kundi didto ra man gihapon sa sinulat sa Biblia o sa mga nagkalain-lain nga mga libro sa Biblia, particularly sa Book of Daniel and then sa Book of Revelation. Yes. So, muna nga, kung di mo tanawon, Pastor Pedro, mga kapaglaom, katanggingan mo ganihan katong di long time prophecy nga, katong 2,300 days, of which tinuod gyud mga kapaglaom lisod ba gyud siya kanang bitawng i-explain or ipasabot Pastor Pedro tungod kay labi na ang reference point manggod no sa 538 AD nga diin gi hatag ang sugo sa pag-rebuild sa wall. And then 7 week di ba sa Jerusalem. So dili siya sayon pero dili pud siya ingon nga dili masabtan. No masabtan siya although mura lang siya o ganang bitawng kini mga scholars magud or mga critic daghan siya mga ilahapong understanding about sa prophecy kay ang kini Daniel 12 Pastor Pido usahay ilahaning lahi pa ng interpretation sa uban nga mga details aning propesya. Actually kung we go into the historical data kay kita manggod nga church tulo mo gud ni ka klase ng pag-interpreta sa prophecy na preterist, na futurist, na poy kanang historist. So katong preterist dito ra gid sila sa past. Katong futurist ang ilang data ang ginagamit future lang gid. So dili gid sila mogamit na
kanang nahitabo na or kanang nasa present. So kulang po. So kaya kita nata sa tunga-tunga Yeah. futurista. So dito tagalantaw sa kanang pag-evolve sa history. Yeah. Then we apply that sa pag-enhance sa atong pag-interpret sa prophecy nga nahisulat diya sa Biblia. So for example, mamonto ang end no katong na close nakita nato sa end. Ang end nato is kitawag nato nga the 1260-year prophecy no nga nag-end in 1798. Ato lang nang gina-summarize mga kaigsunan no. Kuna mo yung mga pangutana pwede ra po nato na ma-deal next time. So after that dito na din nagsugod ang kwan, di ba, Pastor? Yeah. Ang mga tao pito nag-start na sila basa og Biblia kay prior to that ang Bible manggod kanang medyo ano pa kayo ba? Yeah. Kanang anong sana sabi na siya nga word kanang medyo dili pa kayo kwan ba? I think Dili pa kay common nga maangko nila. Yes, so this time nga ang Bible kanang naabot na silang mga kamot, so they started to really kanabitong diligently search the scripture. Sure. And one of them si William Miller. Kana So from William Miller dito na po nagsugod ang gitawag na tong the Adventist movement. Yeah. So kani William Miller introduce niya katong 2300 day prophecy nga iyang gistudyuhan. So naka-enhance pod sa atong pag-interpret sa Bible. Although na ay mga mali pod nga gamay nga wala gito natuman tong 1844 kailang i-predict nga mao'y pag-abot ni Jesus Christ kay kani manggod nga period sa 19th century, Pastor, di ba? I think you mentioned this one last time. Mao ni ang period nga, di ba, nga ang mga tao kanang na-awaken bitaw sila spiritually tungod sa mensahe nga ilang nabasa sa Bible regarding sa coming of the Messiah, of Jesus Christ sa iyang ikaduhang pagbalik. So ang mga tao na kwan ba kana bitong na-trigger sila kung unsa ang angay nilang pagkahimo. That's why in Wednesday's lesson ang title na po sa Wednesday's lesson na to kanang studying the word. Kay it will murag intro man gud siya, then it will lead us to this particular topic. Yeah. Pastor? So that is why Pastor Pedro mga kapaglaom doon ay mga topic nga while they study the prophecy na mura bitog na lakbitan Right. ang some truth in the Bible, say for example kanang immortality of the soul, no sa ilang pagtunan na Pastor Pedro nakita nila nga ang of which the world believe nga doon na tayo murag bitag another element kung ang tao mamatay na pay maglupad-lupad siguro nga elemento no kanang gitawag nila og soul or kalag, pero di ay kun imo tan-awon sa biblical truth wala na siya dili mo ang gi-intend nga meaning anang kanang naipay kalag kung ang tao mamatay no. So also kining Sabbath, Pastor Pedro, of which very very important kay tungod sa ilahang pagtuon kay as they study prophecy nalakbitan po ning kamaturan. Yes, right. No? So mo na ang paglaom nga at least ang Ginoo kana bitong unique gid ang iyang paghatag sa prophecy, Pastor Pedro, tungod kay there are certain truths nga na discovered as they go along sa pagtuon sa impulong. Dili siya kanang automatic outright. Yes. Pero ang pundasyon sa kamotoran nga mao karon atong ginakuptan na sa ilaha. Kana lang pag-rearrange of that. But I agree with you kay ang ingon man gud sa pag-study sa history or some other discipline, kanang truth man gud is progressive. You know, mga mo sa mo progress na siya through the years. Kay naglailahi mo gud atong level sa discernment given on a particular time or setting. Yeah. That's why very nice na for example kaning si Manuel Lacunza for example, Pastor Kami no. From 17 to 1800 siya ni siya nga actually priest ni siya. Yeah. Kuha na siya kanang respetado nga priest sa usa ka dako kay nga iglesia. Kanya nagsulat ni siya og kanang libro ba to no under a pen name. Lahi kay bawal humagod sa una nga magsulat ka. Labi na gyud kanang imong gisulat kana bitong Bible ra gyud imong gibasihan. Kay sa una man gud when you write something or a theological treatise, although na mga biblical text, but most of it must be kanang sanctioned by the church. The church, yeah. So dili ka careful sila. Careful sila. So kung sulat ka nga base ra pod sa imong personal nga pagsabot, sa imong pinasikad sa tinud-anay nga pagtuon, unya imo na siyang gisulat, most likely masanction jud ka sa masanction jud ka. Dili common ato nga time. Dili siya common ato time. But kini siya nga priest, nisulat gid siya no? Under the pen name nga kisa to Ben Ezra man siguro. Ang iyang gisulat nga
simple lang, almost same with William Miller. Akaso lang kani siya, wala lang siya naghimog chart, no? Pero ang iya lang yung isulat is, ang pagbalik ni Kristo, haduol na. Imagine, usa ka respetado nga leader sa usa ka dako kay nga iglesia, nga samtang siya nagtuon sa Biblia, iya kani na-discover, no? Nagsulat siya, nakahatag kaniya og motivation sa pagsulat o pagkuha sa iyang mga kadlok, o kanang ang punto gid kining the coming of the Messiah in glory and majesty. Mao ginayang grabe gyud, no? So makita nimo nga unsa siya ka dasig or how inspired he was when actually he wrote this one. So asa na siya nakabase sa ilang nadiskubrihan sa Biblia, Pastor Jaime. So that's why katuingon ni Pastor Jaime nga Daniel 12:4 na-apply na din eh. Kaya people, they run to and fro. Yeah. So, going from one verse, they go to the next Bible, and so on and so forth, until they're able to kanang put all the elements of the sort of the puzzle. Yes. And then they bring the right message. Pastor. So, Pastor Pido, mga kapaglaom, ang knowledge shall increase nga gisgutan, Pastor Pido, dili lang sa technological advancement. Yeah, right. But more on, pag masabtan na to ang unsay kanang gihatag sa Ginoo sa iyang pulong, no? Tungod kay kun mo tan-awon like kaniadto ang atong gituhan nga murag ang charts ang murag bitaw nataw ta nga ang iglesia murag maoy authority. But pero di kung imo tan-awon as the years go by, it is the word of God ang authority. Right. That's a very good point. Oh, so dili ang charts kundi ang pulong sa Ginoo kay nga naman ayang gisulti nga mulungtad ang langit ang yuta pero sana mahanaw ang langit ang yuta pero ang pulong dili gid siya mahanaw. No? Okay. Yeah, that's a very good point, no, nga maabot gid ang panahon nga kining Biblia mao gid siya ang magpaibabaw. Yeah. This is the mao na bitaw ang Daniel 12:4. Grabe gid ang actually ang impact ana. Pero siguro sa panahon ni Daniel, lahi pa gid ang iyang pagsabot. Wala po niya gipulso kay gipasira naman si Ginoo sa iya. Pero sa atong panahon karon nga mao na dinhi ang unsa na kana bitawng ang relevance ba sa ani nga propesiya nga kung sa diin ma-enhance sa Book of Revelation. The more nato siya nga ma-appreciate kay kung ba magud mahadlok kay siyempre makita nila nga mo ni metabo nga bugat kay ang metabo sa anuhan so mahadlok sila. Yes. Pero actually it's the other way around. So daghang kay mga tawo, no, especially that period of time after 1798 all the way to especially 18 something and then to 1900s and so on and so forth. Grabe gyud nga mga theologians nga wala nila damhang nga maka-discover sila ni ani nga gospel truth, mga kaigsoon. Of course, most of these discoveries gikan ra gyud ni kay Lascuna. Actually nga so gikuha sa uban nga mga scholars, like for example napoy nasulat din si Louis Gaussen 1790. So in the same year, no, after 1798. So that's why the Bible was correct, no, sa katapusan sa ani nga period as described in Daniel chapter 12 verse 4. Usa ni siya ka Swiss theologian nga nagpromote usab sa kagitawag nato nga gigamit nga prophetic interpretation nga sa diin siya nagbasa sa Book of Daniel o Revelation. While reading these two books, iyang nakita niya nga ang pagbalik sa Ginoo hadol na. Yeah. And then by doing so, gi-encourage siya mga tao nga magbasa the more sa Book of Daniel and Book of Revelation. Yes. Kaya nakita niya ang relevance sa two Bible, especially sa ato nga kapanahunan. Yeah. So the prophecy of Daniel, akong point is, the prophecy of Daniel chapter 12 verse 4 is actually relevant. Yeah. So, Pastor Pedro, mga paglaom, ang sa ato lang butang diri sa case ni Miller. Yes, of Pastor, which, yeah, okay. kanimutan naon, dili man siya good born Adventist. No, it's not. He was a Baptist. Yeah. Unya ang iyang giwali, during that time, Pastor Pedro, I think Miller is a Methodist or... yeah. Okay, sige lang. During that time, ang dili common ang wali sa pagbalik ni Kristo. Right. Yeah. That is why, kung nimo tanaw sa iyang biography, ang iyang sulti dito nga, he was not trying to build a religion or another group. Pero ang imminence, the imminence of the coming of the Messiah. So, atong panahon na, in the area sa Ellen White, nahintabo Pastor Pedro nga, kung sa mudawat sa maong nga mensahe, murag itiwalag sila sa ilahang church, sa ilang pundok. Muna nga,
kunin mong tanawon ang knowledge na increase tungod kay nakabalo na sila nga, oy, naman mubalik Yeah, that's saya. correct. Kunya ang knowledge din increase yun. Yan, increase. Increase. Kanang uproar bitaw nga na sana kanang nadala, no? Kanang nahimo sa mga tao ba. Grabe gud ang kasikas sa mga tao tungod sa influensya sa pagbasa sa Biblia. Nya, kung mo tanong ba Sir Pedro, makapaglaom, ngano man, dili unta, wala pa siya gibugaton, ang ilang mga church leaders atong panahon na, dili unta, muhatag og sanksyon, nila nga muwali aning coming of Christ. Right, no? right. So, muna nga, ato nakita nga, nindot kayo ang propesya nga gihatag tungod kay it reveals some truth and then ang careful lang gyud pa Sir Pedro magkapaglaom kining time prophecy usahay nga Bantayan lang po. yeah kana bitaw mohatag ta og exact nga time pagbalik sa Ginoo Pastor Pedro kay That's daghang na okay. mga kuha. Kanang time gid wa puta na. Okay, kanang time does not belong to us. Yes. The time element belongs to God. That's the prerogative of God. In fact, even Jesus when he was here, tell us the time, no, kay wa po sa kabalo he said only the Father knows. Yes. Kung kanusa na siya nga time. So with the time, puro para sa kwadi pun kay nato na problema on kay you know, kanang if God sees nga dili pa ni siya the right time, so be it lang, no? And we cannot also question that. Kaya para sa kuha mo, ganing time sa Ginoo sa time sa tao, lahi, manggod. Ang time manggod ang time manggod sa tao is linear, di ba? Straight, pastor? Sa engineering. Linear man na siya. Pero ang Ginoo, yung time, dili, outside of our time. Marami daw kang Ginoo, wala na siya i-past o kanang future. He only lives in the eternal present. Maraka na yun nila ba? But anyway, going back to William Miller, ay gapo tong punto ang gingon ni Pastor Kaiming, he was not actually preaching so much about religion, but his religion was really more on the coming of Jesus Christ. That to me was actually biblically sound. Yeah. Kaya tinuod man gid na siya. Nga moabot man gid si Ginoong Kristo sa haduol nga panahon. So sa ilang ginauna, ay ilang haduol dili sama sa atong haduol nga definition. Mo to si William Miller, he started to make some kanang diagram bitaw or calculation. Tong ingon ni Pastor Kaiming, it started with katong pag-release sa mga Israel noon sa panahon ni sa panahon nga sa di nakabig sila sa Babylon and then all the way to Persia and so on and so forth. So all of this was actually gusto na kanang gihimuan gini nag timeline ba? Yeah. Of which kung makita nato sakto pod no. Wala mo kitay, dili na po na part mo sa itong lesson. But anyway, you can always do research on that one, no? You can further your study by doing research. So kana yung mga interpretation Pastor Camille, like for example, the death of Jesus Christ, katong pag-rebuild sa Jerusalem, asa na gikuha? Dito man na sa historical data. Yeah. All of which were actually based on historical facts. So this time ang Bible ug history they now play together as one ba. So Bible as the imminent, history facts simply supporting the biblical claim. So ang history Pastor Pedro gives light to the Bible prophecy. Yes. So dili na po nato siya maalis kay kung wala po na dili po nato ma-appreciate ang interpretation sa Bible prophecy. Kalay mga kuwalang gamay sa mga time element pero ang principle for me no kako you are the engineer, you are brilliant on that one. Bisag lang tao ni mo na siya Pastor Kaimi na yung mga ingon sila oy pagkamatay ni Kristo mo ni siya nga particular time, let's say AD 38, AD 28 or whatever. So or AD 27. So some historians would say oh actually dili na siya mao nga time earlier pagamay. Pero sa kuha it doesn't matter kay during the time of kanang sana William Miller, siguro that was the date na most available to him. Yes. So, siguro nasipiyat lang gamay, pero I think the essence is, it really happened, may not be exactly on that particular year, may not, probably a year earlier or a year older, but it doesn't matter to me. Okay, they're very close to each other. Yeah. Yes. So, pero mo nang ang kunin mo tanawon ang kaning mga writer or mga scholars, di sila mo pinpoint o exact nga date. Yeah. Kailang ibutang Kanang coming of Jesus Christ. Yeah. Okay. I mean, kanang sa ilang mga kaanpod nga mga katong rebuilding of Jerusalem, Death. dili sila mo hata og exact nga date kay ang ilang ibutan do is circa
Okay. Approximately or around that date. Yeah, right, right. Para at least safe sila. Safe sila. Kaya dili man kita into detail gyud sa time, Pastor Pedro mo. Kaya kining historical facts mga usay mo change magud ni. Yeah. Kaya depende sa na po yung makadiscover nga dili din na siya mo ang date or pero ang kalayon sa date sa nabutang diya sa usa ka author in particular, iyang estimate lang dili pud sa layo. Di pud layo. Pero kung yung butang ang distance na po na 100 years, murag significant na po kayo, no? Substantial na po. Pero kung mga 1 year lang or a year older or a year earlier or younger, the principle is just the same. Yeah. It doesn't So change. approximately. Now, that's correct, Pastor Kai. Yeah. So going back, Pastor Pedro, in studying the Word, no? Yeah, okay. Kay mamaya sa atong Wednesday karon, usahay ang mga tao, makakutlo sila pila lang ka few passage, mo conclude hatag na sila conclusion. Pero dili din maayo siya nga mo himuon mga kapaglaom tungod kay say for example sa atong lesson gihatag kining studying or making a jigsaw puzzle. Oh yeah, right. After creating 3 pieces, imo nakita ang lawas sa kabayo, yung conclusion nga kabayo dito. Pero kung mo ipadayon pa ang mga pieces, na dito day na manok, na kahoy, ang background ato di ay. So studying the Word of God, mga kapaglaom, dapat atong i-consider unsa ang mga passage or teksto sa gihatag ng topic, Pastor Pedro, mga kapaglaom. Yeah. Say for example, ang topic about kining immortality of the soul or unsa diha nga topic, dapat atong i-exhaust mo tong kung mo tanawon ang Luke 24:27 when Christ expound to them the scripture from Moses to the other prophets, gabi ang expound ni Christ nganuman tong para masabtan ginato unsa gyud ang mensahe sa Ginoo para sa katawhan. Right, mapitan ng usa sa rason kung anong wala gi-separate ang old sa new. Yeah. Actually, many scholars would say nga kaning Old Testament is a continuation of the history of faith ba. Kaya kung imo mo ng tanggalo na siya, tapos New Testament lang mo stand, dili kay nimo ma-appreciate ang how the history of faith evolved ba Tinuod. through the years. So, in order for us to see, no, kanang kamot ba sa Ginoo kung yun sa niya pag intervene sa history sa tao kay di mo gud sayon ng tao na pag bag-o sa katulad sa una kita na to no sa unang panahon mga tao mga kings tagduway lang asawa tagtulo so makita nimo nga through the years na ginahinay na sag-change until nga nakaabot sa New Testament actually ang God's ideal of course from the beginning one ramang yun nung time nga nakasala example ani makaigsunan na nakasala ang tao, time ni Adam and Eve, then nag-evolve ang atong human nature through the years in different ways until such time nga naka-adapt sila ani nga practice ug nahimo nga kabayan silang culture. Pero it doesn't mean nga mauna ang sakto. Pero gi-correct na siya through the years. Hinahinay ba? Until such time nga nabalik na po, sumala sa gi-establish sa Ginoo sa Garden of Eden, nabalik na po sa New Testament nga wala din na to siya allowed. Di ba, Pastor Kaimi, nakita niyo mo? So, I agree with Pastor Kaimi when he said nga, dili pwede nga basta lang gamay dito, or gamay diri tunga and then mo conclude na dahin ta. So, yes, of course, napo tayo tendency nga, muhimo na kay, masaya mo good, impatient, maguda. So, but anyway, muna siya mga kaigsunan. Akong conclusion sa paglantawan sa Bible nga, truth is actually progressive. Mabita na sa unang panahon sa Old Testament, may matuto kay Joshua. Grabe ang patay diya sa panahon ni Joshua. Patay gid ba? So, pero mayon ta nga mo ba na ang konsekino? But of course, God dealt with lisod siya nga subject, pero kung tanawon nimo ang character sa Ginoo dili na siya ga-reflect sa kanabitang wars, happening and so on and so forth. I don't agree with that one. That's not the ideal character of God because through the years ginahinay na siya change sa Ginoo nga dili gina siya mao. Na-adapt ra na siya sa tao, marami tawag teacher ka nga na kay gusto baguhon, pero kay dili mo kaya kay it will take time ang kanang process sa learning and process of transformation. So that's how I look at it. So the Bible is really beautiful. Yeah. So muna po sa Pedro, mga kapaglaom. Thank you for that point nga puzzle. Yeah, kung for example, dunay usa ka teksto nga atong nabasa, atong tanaw ng context, muna prinsipyo sa Pedro kanang i-consider ang preceding ug ang proceeding context sa mga nga passage. Kaya naman diha ang mga usay ang explanation ihatag. And then, kung mo tanaw Pastor Pedro po, di na ito mabasa na ito mga kaigsunan tungod kay, ang orientation mo sa una, ang Biblia para sa mga learned individuals, no? Or mga church leaders, kita mga common people,
dili ni pwede kay makabuang ning Biblia. Actually, in fairness po sa mga tao nga naggunitan nga tinuan kaniadto. Oo. Nadyo ko gipangutana na Pastor Jaime. Iya po nang gi-admit na he belongs to the other po nga church nga nagagunitan eh. Ingon siya nga tinuod na pastor kay sa una mong nga panahon, especially sa Dark Ages, ang mga tao nga makakaya lang sa pag-translate or sa pag-interpret sa Bible, katulang yun ang nagtuon ra gyud. Katong gipa-eskwela sa ilang church nga mutuon ra gyud ana. So, nahadlok sila nga kung ihatag na dito sa mga ordinary nga people, base daw, malahi na po nila pag-interpret. Mo na nga, sila lagi ang allow nga mo interpret. And then kung unsa ilang nabasa dito, mo ra po ipasa nila sa ilang mga tao. But that was long time ago. Yes. That's why Daniel 12:4, ingon siya nga, to and fro, Yes. knowledge shall really increase. Yes. Kaya dili lamang na siya nga only for the few. So ang Bible kay bali man kapaglaom is not confined only to the church leaders. No, it's not. It's Yeah. not. For everybody. But it's a love letter to the people of God. Yeah, that's correct. So, right, no? Ingon din sa atong lesson, ako lang basahon na, one of the central ways in which some Christians in their study of the Bible, kanang masayop ta, sa pagtuna to sa Biblia, kanang we treat the scriptures as a loose connections or loose of sayings or proverbs that they can use to address a specific situation. Kanang dili mao bitaw paggamit. Although naman tayo hermeneutics, pero murag higher, kuha na po na siya, no? Yes. Higher theology. But some will turn to the simple study guide at the front of a Gideon Bible where they can find helpful verses on a number of topics and assume that it represents the sum total of the Bible teachings on a given subject. Kay, Yes. naman ko yung mga Bible ron, yung mga version, Pastor Kaimi, for example, katong comparative nga Bible, usa ka translation or version, into ba? One into ba? Kitapad-tapad ba? Ang intention mong sa naghimuan na is para ma-compare na to, madali na to masabtan. Yes. Kana kung if you really are into kanang hard study of the Bible, that's very good. So Ang tawag nila exegesis. Of course, ang atong church manggod naman tayo mga Bible scholars. Para for example, kaya nagsulat sa lesson, mabito ng pero ang church mo nang gaingon nga mga Bible scholars na pwede mo basag Bible for us or dili pod. Mabito na nga natin lesson coming from them, abot diri sa itong iglesia o kana ato na siyang buksan, dili na siya unsealed. Dili na siya sealed but unsealed na siya. Atong pagkatunan pero kung na siya kanang kung baga safe siya. Kay niagi siya sa mga kamot sa atong mga Bible scholars. Yes, The same is true sa atong lesson in particular. So, dagan mga pamaagi nga unsaon nato pag-interpret ang Bible. Yeah. So, sama ning prophecy, dili kita permi nga kita gid permi tama. Mo consult jud ta og mga Bible scholars. Kung unsa pud ang ilang reading ani based sa ilang natunan. Pastor Kami? Yes. So, ang the other point pod Pastor Pedro nga atong likayan kini bitong ato madunggan sa ato mga kaigsunan pod nga ang term na proof texting ba kanami mo sila nga dunay mabasa. Proof text. Proof text na. Dunay mabasa. Nara ba yung mga truth nga dili mabasa pero implied nga mo yung truth. Sa video. Correct. Tino na siya, labi na sa mga debate, no? Of course, mao po na ilang pan, but siguro, mao po na ilang nandan nga. Kanang dinali ay pinaspasay kay mo sa panahon to explain unsay context ani ang paggamit sa exegesis and so on and so forth, so higher theology. So siyempre dito lagi sila madangop sa nabasa. So the Bible is not really that simple nga basa lang nga mabasa lang siya. Labi na kung imong intent is to argue. Yes. Pero kung basa siya pero imong intent is to kanang bitang ma-inspired ka, that's a different thing. Yeah. Pero siyempre kung among purpose mo is to have a debate, siyempre ang imong basahon katurag yung bersikulo nga pabor nimo. Nganong mo gamit mo kog bersikulo nga kung nakita nga di pabor nako, di ba? But if your reading is katong ni Pastor Kami nga murag love letter, bisag unsa na siya nga gi-present diya sa bersikulo, imo ginang pagkabasahon. Kaya because that is part of God's letter for us. Yeah, so one of the kinipagi sa Pedro, and I believe nga sa unahan ani siguro itong lesson na ani siya kanang bitang gitaw na to pag-adapt sa historical, grammatical nga paagi. Kamagi. Higher na po siya. I-consider ang history ug ang grammar. Ang the original language sa pagkasulat kay usahay maglabi na ning atong away sa pato.
Okay. Kining sapato Pastor Pido. Ipakaon magdili. So, ato to sa original. Nabasa na ba ang pato? Kaya usay, depende mo kung silang version na gigamit. Pero kung adto ka dito sa original version, o niya, adto pa dyan ka sa original nga lingwahe. Yes. Mulahi gid ang iyang interpretation. So, mao na siya makaigsunan ng sekreto. Pero siyempre, tama ito mag-sulti ka kung basa-basa lang god, dili siya sufficient. Yes, okay, so, muna ang beautiful sa Bible makaigsunan. But more than that, it's really more about our kanang establishing relationship with Jesus Christ. Yes, amen. Kaya kanang pag-read mo na ito, dapat ang atong ma-meet, dili ang... All message is very important, but more than that, is the person himself. Diba? Kanang sample, mabasa ko nga bersikulo. Kanang sa Book of Revelation. So, pagbasa na ko ang kanindot is akong ma-encounter ang person himself. Not just the message it brings to me, but more than that, the person himself. Di ba, Pastor? Yeah. So, Pastor Pedro, atong panahon namin kayo din maging limited na. Pero ang gwapo, Pastor Pedro, ang nindot kayo, Pastor Pedro, is ang ingon ni Christ diya sa John 5:39. Okay. Na nag-search ka mo sa scripture. Yeah. Because nagtuo mo nga, in them, you have eternal life. Eternal life. Okay. So, well said. Thank you very much, mga kaisonan, sa pagsunod. Natutulaman tak na sa pagtuon. Kung ano na may mga pangutana or mga prayer request, you can send it. No? Natay mga digital missionaries nga nag-atang diya sa atong comment section. Always ready na sila nga mo dangop or mo catch sa inyong mga questions or prayer requests. Just send it to us kay ila ra po nang ipadala sa ato mga kaigsoon. Kay usay dili man gud ta basa right away silang prayer requests tungod sa sometimes gahimo mo gud pag-tape no sa atong pagsibya din sa takla sa pagtuon tungod na po sa atong mga appointments nga atong ginatubang Pastor Kaimi. Yes. But anyway, just in case you have some kay one time nag-send sa kog pangutana Pastor Kaimi. Ga private message sa akong account. So I really appreciate that one. So ako ra pod nga mabasulan ang kanindot po na naman god, matunan man gud nimo imong itubag. Dili man gud siya nga pabtikay, nga pabraytay, nga dili man gud mga debatidor, mga kaisahan. Siyempre, kung may mga pangutana, amo po nang paringkamutan nga ma-research na to ginagmay para ma-plaster po nato kung sagid ang sa atong pagpaningkamot. Okay, wa mo gud tay gasa ana nga pero mo kumbira diretso. Okay, mga kaisahan. So, diha lang ta kutob, daghang salamat sa iyong pagsubaybay sa atong tulumanon, takna sa pagtuon. Og atong hinaot nga kani nga pagtuon sa simple nga pamagi nakahatag kini og dako kay nga panalangin diha sa imong kinabuhi. So atangi ang sunod nga programa og mga programa dinhi nga atong ginasibya sa Hope Channel South Philippines. So sa ngalan ni Pastor Kami and myself Pastor Pido, kauban nato dinhi sa Hope Channel, natong station manager si Sir John Sir Calibod, ang atong executive producer si Charles Sinining, atong presidente sa Southwestern Philippine Conference si Pastor Jerry Patalinghog, ang atong Executive Secretary si Pastor Dante Obos, Treasurer si Sir Chemuel Almocera, Associate Treasurer Sir Bing, nga mausab ang atong consultant din Kami magaingon daghang salamat sa inyong pagsubaybay. So, Pastor Kami, please give us the closing prayer. Magambot Amahan nga langit nun, salamat kayo Diyos sa kahigayunan nga kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong, sa mga prinsipyo unsaon pagsabot sa propesiya. Amahan nga langit nun, kami nagapadayon sa paghangyo nga ikaw usab magapadayon sa paghatag niya ng kaalam nga masabtan namo ang imong mga pulong sa mga panahon nga ang kami matag sa kanamo Dios magatuon niini nga unta dili pagpangita og sayop apan magadala kanamo sa labi pang pakigsuod nga kanimo. Panalangin ni among mga televiewers, mga kapaglaom, matagpulianan o Dios nga niini nga programa maangkon nila ang kalipay, maangkon nila ang dugang pangkadasig sa pagpadayon sa pag-alagad nga kanimo. Ug hinaot nga matagpulianan amahan, makaangkon sa kalampusan, sa unsaman nga mga plano, sa unsaman nga mga patigayon. Salamat kayo amahan nga ang imong panalangin sa makanunayon nga padayon niining Hope Channel Studio sa Southwestern Philippine Conference ug usab ngadto sa crew ug sa among mga administrators, co-directors. Salamat sa pagtubag sa among mga hangyo. Kining tanan among gitugyan ug isalig pinaagi lamang sa ngalan ug gahom ni Jesus manuluwas. Amen.